tudluan minimo dalan paingon sa langit. Unya wa magikakadomdom dra. Dalan paingon sa simbahan niya, dalan naman paingon sa langit. Pag sure dra pader, pasig kanay mo pagsangyaw-sangyaw dra basta laag tagapin. Uy dong, maayong adlaw dong. Uy, mga adlaw dra pader. Dong kaniyang pwede ta maminaw og kadyot sa pulong sa Ginoo dong. Oh, pwede kay pader, pwede kayo. Naalay ko dong kay nagsangyaw ko sa mga mayong balita. Mao ba pader? O kay diri na to mabasa dong sa Marcos 15:16. Nagikinahanglan nga ang kadtong mga tao nga wala makadumdum sa dalan sa langit kinahanglan atong pagadumduman. Kay aron sila dili sila mga salaag sa ngit-ngit nga mga dalan. Oh, mao ba pader? O ana sa dong. Dayon dong. Nay ba to day dong? Asa man di ay ang dalan dong paingon sa simbahan dong. Paingon si Bans pader. Oo. Oh, dra pader oh. Straight na nga dra pader din. Liko din mo na din nay aganan sa kwan pader nang patulong simbahan. Ah, kini dong, straight on dito dong. Oh, dra pader. Ah, sige dong, salamat kay dong ha. Oo. Dayon dong, ipalihog niya kog ingon sa imuhang mama ug papa, sa imuhang mga igsuon, imong mga barkada nga. Paatuon niya sa simbahan dong. Oh, oh, pader. Ipalihog ko dong ha. Oh, sige pader. Ako silang tultulan kung asa ang dalan paingon sa langit. Unsa? Tudluan minimo dalan paingon sa langit. Unya wa magikakadomdom dra. Dalan paingon sa simbahan niya, dalan naman paingon sa langit. Pag sure dra pader, pasig kanay mo pagsangyaw-sangyaw dra basta laag tagapin. Oh, dili gina siya Ah, nitabo nga wait. sa lagdong kay dumduman lagi nako kamo sa dalan paingon sa langit. Mo lagi. Wa magikakadomdom sa dalan paingon sa simbahan niya. Tudluan minimo dalan paingon sa langit. Pag sure dra pader kay kanay mo pagsangyaw, maapil tag sa laag mo ana. Dong kanus lang dong mamila sa kadyot dong aron makatultol gyud mo dong sa dalan paingon sa langit. Ah, Oy dong, pagilam dra pader. dong, Taka ra kay istorya dra. dong.